presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalad kanimo. O Ginoo, gaygon ko ikaw, Ginoo. Simbahon ko ikaw, ug alagad ning akong ginamo. Sister Billy, pag-ampo sa atong pagtapos. Dalaygon ug mamayaon na mga Dios, Lord God, salamat. Nga bisan naman Ginoo nga nakadungog kami sa imong mga balaan nga pulong Lord. Amen. Na kini Ginoo mahimong na may kawang sa among kinabuhi Ginoo. Kun dili amo kini magamit Ginoo samtang nagapaabot pa kami sa imong pagbalik. Amen. Dalaygon ikaw Dios bisan pa man sa mga inadlaw nga panginahanglan Lord, taliwala sa kapitos Lord, ikaw magapanalangin. Amen. Magatagbo ikaw Ginoo sa among mga kinanganon labaw sa tanan Ginoo. Sangka pa kami sa mga espirituhanong butang sa matag sa kanamo. Amen. Bisan pa kami Ginoo magapamauli sa gihapon ikaw magapaiway sa matang sa kadautan sa kadalanan kurala kami sa imong balaan kamo. O Dios, dalaygon ikaw kang tangi usab kami sa mga balatian nga Amen. nasa sa tagsa kakaubalingon. Dalaygon ikaw Dios ug pasayloa kami sa imong kalapasan nga tanan sa buhat sa pulong ug sunahona. Amen. Kining tanan among gisalig ipasalamat ang madawat sa ngalan sa imong anak amoy among bugtong personal nga maluwas. Yes, God. Ang gugma sa Dios, ang grasya sa atong Ginoong Kristo, walay pagkapalong pagdasig sa balang espiritu, Yes. magaban kinato gikan karon hangtod sa walay katapusan. Ang tanan moingon amen. Amen. Ang pagbinyag Tay sa mga igsoon. Announce yun sa ating Oo. Kanang mga igsoon pakudak sa ta pang tarpuli pang kuan tulo ka tuig. Oo. Diri oh. Oo. sige Di karon na pauli na sing. Lagi lang sa taas. Ako sa ipahibalo atong Yan na. kwarta. Ha? Yan na kanang Sige, sige. Ang mga laki sa taas. Brazil, sige. Sige. ay kay magbuwag gamas doon og tarpulin. Diri ta. Ang mga laki sa taas dito abay ka taas. Diri sa tatay ra diha. Alitay. Ani. Diri lang ta mga babae ko. Abay, tatay lang kitay. Pag gamas doon, tuloy katulong na to igulba. Puli tatay Lord na. Dito lingkod. Katulo, bag tarpulin ka. Dili pud ko kabaluan ang